Ang gusto ni Jesus, mga igsuon, nga ato gid siyang higugmaon labaw sa tanan. Kay ngano man, siya manggod ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao, ang ikaduhang persona sa Dios. Nya gusto niya higugmaon gid siya labaw sa tanan. Sa dihang gikulata na siya, gidakop si Pedro nga iyang sinaligan, mo'y atong unang Santo Papa, kay mo'y gitugyanan ni Jesus sa Yahweh sa langit. Nya siya sad mao'y gideklarar nga bato nga tukuron ang simbahan ibabaw kaniya. Gipamakak ni Pedro si Jesus og makatulo. Nganong namakak man to si Pedro? Kay nahadlok siya nga maapil og kamatay ni Jesus adtong higayuna. Mas gimahal ni Pedro ang iyang kaugalingon kaysa iyang gisunod nga si Jesus. Karon nagkita sila balik, nabanhaw na si Jesus nining atong ebanghelyo. Gipangutana na sad ni Jesus si Pedro, "Gihigugma mo ba ako?" Nya katulo sad. Unsa may tubag ni Pedro? Sa tuyang tubag? "Oo, Ginoo. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Pero pirmi yung iapil ni Jesus, "Gihigugma mo ba ako labaw ni ining tanan?" Ana. Kamong mga asawang ni adinhi, higugmaon ba ninyo si Jesus labaw sa inyong bana? Higugmaon. Kinsay mo higugma, taas ang kamot. Ah, maayo. So ingna na na inyong bana inig-uli ninyo, "Dong, ikaduha na lang ka nga akong higugmaon. Si Jesus mo'y akong unang higugmaon." Muna pirmi na kang moarig simbahan, kuyog sa pari. Siya, "Nganong kamo na may gasigig kuyog ni Father?" Siya, siya may representative ni Jesus. Ah, di ba? Nindot, no? Kamo sang mga bana, higugmaa sad si Jesus labaw sa inyong mga asawa. Eh, kinsa may mga bana dinhi nga mo commit nga, "Father, ako na yung higugmaon si Jesus labaw sa akong asawa"? Tas kamot. Ah, ay, congratulations. Pero nagi banang wa gyud mo isang adlok pa na siya. Ay, higugmaa gyud. O na, magsige na mo kuyog sa inyong silingan, nga mubuok kay short. Unsa, unsa man ka dong, kana na may imong kuyugan? Yang imo din tubag, "Gisugo ko ni Jesus." Ah, di ba? Kana kung wa sad ka mamakak. Kay kani man gud si Jesus, kung siya atong kuyugan, kung siya atong higugmaon, iya sad tang suguon. Nya unsa may iyang sugo? "Atimana ang akong mga karnero." Pasabot, ang akong katawhan, atimana. Nya wala na nay limit. Why limit? Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, dili na siya mao'y nagdesisyon para niya. Ang nagdesisyon niya mao na ang katawhan sa Dios, ang mga leaders. Nya niabot yun, nisangko yun nga ang desisyon sa mga leaders, prisuhon siya, ana priso gid siya. Nya sugot ra sad si San Pablo kay nahibaw siya nga pagbuot nis Ginoo, kay nagsulti naman si Jesus nga kung mosunod mo nako, sakiton gyud mo, paantuson gyud mo, patyon gyud mo sa kalibutan. Ana. Nya sugot mo ana. Sugot mo nga paantuson, sakiton, lutuson, nya patyon sa kalibutan. Unayon mog patay, unayon mog paantos sa mga tao nga inyong gimahal, inyong giatiman, sugot mo dili? Ah, na hilom na. Mao na si San Pablo wa gyud mo balibad. Nya si San Pedro gideklarahan na sa ni Jesus, sa batanon ka pa, pasabot sa self-centered pa ka, kay kani mga batanon, mga in general gid ha, ang mga batanon self-centered, self-seeking. Ah, mao na siya inig katiguang na unsa man Nag-possessive. Possessive. Hastang ilang mga upos, di na na nila ilabay, kanang ilang mga sudlay, di na na ilabay, masuko na nag imong kwaon, mga plastic, ila na ng pilon, ipanuksok bisan asa, mga kuan na kay nila, mga possessive ba, no? Mga tiguang, mga tiguang, kanusa na himong tiwasonon, ma, di na hinuon mamuhi sa ilang mga pagka-possessive. No, kusog na kay na mangigi, niya kuan na kay na tandugo na kay kinaiya, di lang na nimo mapansin, mangluod na, yan, ano? Oh, na, mayroon sa mga matay. Makaingon ang mga kuan ba, ang nagbantay ba, may tag mamatay, kay hasol ba nimo eh? Kay di na natural man na, pero ang gusto ni Jesus, dili ta unta mas self-centered. Ang tinuod nga iyang ipasabot nga karon nga tiguang nakapasabot ani, when you mature in your faith, kung mohingkod ng imong pagtuo o paghigugma nga rinako, di na ka magbuot kinsay magbuot or asa ka adto. Ang imo ng isig katao mo'y magbuot nya, dad-on ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Nagtuo dahil mo nga nagplano kong magpari? Wa oy, akong plano magminyo. Minyo gyud. Mao bitaw nga 15 anyos pa lang ko nanguyab na ko. Nakauyab jud kog mga napo tingin to kabuok. Nya tulo ang seryoso nga pagkauyab kay nana jud ko'y planong magminyo adto nila. Pero nganong nausab man, tungod kay Legion of Mary man ko, nya kanang Legion of Mary magsige na og renew sa kaning among atong panaad. Kita mga Legion of Mary, annual gina during Acies na agid tay renewal. Nya unsa may renewal ngadto ni Mama Mary, moingon dayon ta, "Imo ako nga tanan, akong inahan og rayna, og ang tanan nga ako a imo." Nan ka na? Imo ako nga tanan, sa ato pang akong self imo, ug ang tanan nga ako a. What I possess is also yours. Wala. Hangtod nga nakaamgo ko nga ako gyung alagaran ang Ginoo. Nya nagsigi ko atog alagad sa simbahan, pero nag-alagad po ko sa akong pamilya. Hangtod hinuon nga gidaan ako niya sa lugar nga dili nako gustong adtuan, kining pagkapari. Wa gyud ko'y gusto ani, naghilak ko ko ani pagdesisyon nako. Kay di ko gusto. Mga usa ka tuig ito na kong hilak-hilak. Kay di gyud ko gustong magpari. Kamo dahil dinhi. Gusto mong musimba? Wa mo mapugos kay hadlok mong maimpierno. Ah, maayo unta. Nya, nya kamo gusto mo mopalit og slot? Ah, wa mo mapugos. Ah, congratulations. Pero ang nakanindot day, mga igsuon, kay kung ang Ginoo nay magdala nato kung asa ta niya ibutang, ang resulta dad-on ta niya sa wa nato ma-experience, kana bang gitawag og the greatest adventure and experience in our lives nga di gyud nimo ma-imagine. Wa man sa ko mag-imagine nga karon anhi ko sa San Vicente, nga karon 18, mohapit na ko karong June 22, mo 18 na mi ako mga batchmates. Oy, by the way, ato ding i-mention din hino ang atong pag-congratulate sa among presidente sa among batch sa una pag pag-graduate o pag-ordain namo, si Father Mar Balili, parish priest sa kaning Buhisan nga parish. Nagpista sila adtong pizza sa tong pizza, limot ko, 22 ba to? Daghan kay siya nitambo nga mga pare, murag duha ka archbishop, duha ka obispo og 107 ka mga pare. Ingon ana siya ka iyang experience nga nindot kayo kay buotan sad kay ni Father Mar, bright og aktibo. Na paghuman siyang pista, gitagaan din siya bag-ong appointment. Siya na ang bag-ong rector sa Seminario Mayor de San Carlos. Ah, nindot ano, atong pakpakan sa Father Mar. Father Mar, congratulations. Proud kay ming mga batchmates. Nya sunod na mong pakpak ani tingali, butangan na na siya salob dinhi, no? Hinaot pa unta. Kay gakinahanglan tag mga ingon ani. Ya nagtuo din as Father Mar nga moabot siya ani, di sad. So dad-on ta sa Ginoo sa experience nga kana bitang makaingon ta nga wa ko maghuna-huna nga maingon ani. Kung kita ray magplano-plano sa atong activity sa kinabuhi, nya kita ra say plano-plano ug asa ta moadto, dili baya kaayo nindot ang atong kinabuhi. Kay nigabot nimo dito, excited ko moadto kog Amerika. Igabot nimo sa Amerika, mingon, "Uy, di man di ay." Excited ko adto ko sa Boracay. Igabot nimo sa Boracay. Di man day kay nindot. Kana bang inana? Kay ang ato magong expectation kanunay gini siyang mas taas kaysa reality. Pero wala nang ako ning minyo aning bayhana kay buutan, pagka minyo na animal man day kay tanan. Sus, nahibahuan pa lang nako. Bahuan pa lang. Mas arang-arang pa man atong usa nako kauyab eh. Ngano mao to kagibuwagan? Ano pugos pa ning buang-buang nako. Tuo man ko. Ana no. Bisag ka mo mga asawa, sige mo giingon nga ga-expect ka kay ang imong uyab mosuyop. Niya niingon dayong imong uyab, "Biyaan gini nako tanang bisyo basta imo lang kong sugton." Ah. Karon nga naminyo na, sus, ni samot ang bisyo na ingon kaingon gyud ka, "Sus, ibawaan pa lang nako, nako bang mausab ning panuway dako eh." Ang atong expectation perme gina siyang mulabaw kaysa reality. Pero ayaw pag-expect. Tagai ang Ginoo og higayon nga siya mo'y mutudlo nimo unsa imong buhaton, siya mo'y muhatag nimo og mga sitwasyon aron imong atubangon. Nya imo sad nang atubangon sa Dios nun nga paagi nga wa gyoy paghuna-huna sa imong kaugalingon pagkanindutas imong ma-experience. Ako gisugo ko sa Ginoo pagpamaligya og slot. Maligya ko. O tanawa unsay naabot ro sa atong slot. Kaning atong simbahan nanindot-nindot na, nakapamalit pa ta dinhig mga yuta sa palibot, gatukod na taron og kumbinto nga mo worth siguro nag mga 35 million, nakatukod pa tag apil anang kapilinya, mga 40 million sa atong na share. Bishop Chupilo kamomot nga atong Thanksgiving, mga 7 million pod to sa mga slot-slot ra gyud na siya. Ah, di ba? Ang atong mga events dinhi katong niagi na tong pista, pila to kalibo ka mga tao atong napakaon, pamilya, mga almost 3,500 ka families atong natagaag mga bugas. Ana gasto ta atog 4.5 million tungod lang ito sa atong slot-slot. Wa gyud pressured nya magunahuna di ko maka-experience kog ingon ani. Oy, di oy. Di ba? Na karon ang atong slot as of yesterday, ang SBF dag nanatay halin nga niabot nag 20,708 slots. Oh, pakpak. Daghan na ana. Ah, napay 55,292 nga tag 500. Mahurot ka ni dili? Mahurot. Ay sus, hurot ni ay. Mga siguro mga 5 ka tuig. Pero hurot gini siya. Awas sa takaybaw, basig sunod buwan hurot na ni. Nya ang atong special slot nga MMPP para sa ato rong culmination sa Flores. Simple raman atong culmination pero gabudget anig mga 1 million or more or less. Nahalina na sa tao 8,942 ka slots. Oh, pakpak. Ay, 1,000 na lang 58 slots ang nahibilin, tag 100 per slot. Basig ugma, wa na ni. Oh, dali-dali mo palit diha. Di ba? Yang anong nadaghan-daghan maning halin sa atong slot. Wa sa ko magtuo nga sa akong pagka bati og naong, ah, di ba di man sa kay bati, anang igo-igo og sa akong pagkaseryoso nga tao, seryoso man gyud ko bisan mga classmates na ko sa una sa ako pang kurso sa commerce, ako mga office mates, ako mga classmates sa seminaryo, mga pare nga akong kaila. Ang ilag yung impression nako, Istrikto nya, seryoso, kay mao man na ako prangkador na, mao man na ako. Pero ako nagtuo nga mo muinta sa social media, di ba? Mao bitang nanganhi mo dinhi, ah, daghan kayo, tibuok kalibutan nagsige na og kaning sunod sa atong mga misa, kay ang akong kabati nahimo mang nindot, ah, sa kadaghanan. Mao na nga ang ato rong subscriber sa YouTube channel nato niabot na tingali nag mga 100, jutay pa man gina, no? Pero sa ako sang level, murag nindot na sa kayo, mga 149,000 ka subscribers. Oh, di ba? Pakpak sa doy nya ni claim ta sa atong namo na sila plaque plaque ang kaning kuan, kanang YouTube. Oh, naatay nadawat, ako na ipakita kay para ma-recognize pod. Asam to dong? Adalay para ni sa kanang moabot na kag 100 plus or 100 or 100 plus nga kaning subscriber. Mo ni siya ato ning ablihan kung unsa nig naong. Basig po pareha ra nig naong nako. Mo ni ilang niya de sila letter na na letter to ni pakita de ana letter niya. Human ni adayon ang kaning kanini, kaning ilang mura nig plaque, no? Nindot kayo. Presented to mo man ang atong YouTube channel. Daghan namang mga vloggers nga ni gamit pod aning atong content nga homily, pero ang ato gyungan is Padre Siano Ubod nya for passing 100,000 subscribers. Ah, di ba? Congratulations sa atong kuan. Salamat kayo sa YouTube, sa ato kaninyong tanan nga ni subscribe niya og ni view og ni like og uban pa. Padayon na lang na ninyo kay dako kay ni gikatabang sad sa atong parokya. Ano man? Tungod kay naa man sad ni ang YouTube i-share nga kanang gitawag natog monetization. So ato sa nang gigamit dinhi sa atong parokya. Dili na ako, no single cent nga mosod sa akong bulsa ni ana. Ato nang giapil diri sa atong parokya para sa atong charitable activities, kay mag-average man tag mga 500,000 to 600,000 nga charitable expenses kada buwan. Can you imagine that? Ah, daghan kay diyang magsigig pangayo atong panagaan, maospital, mga matay nana. Wa sa ko kagtuo nga makahatag ko, mahimo kong agianan sa maong charitable works. Nya ni contribute sa dana ang atong social media nga mga platforms, labi na sa YouTube. Ana nya ato ganing last month, murag ang atong nadawat ato murag 151,000 last month nga monetization, o di ba? Kamong tanan nga naminaw mo sa na akong gisulti sa atong mga personnel, sayon ra kaayo maka contribute mo dinhi without getting anything from your pocket. Saon ra man mo like sa atong kuan, atong kaning i-like ninyo. Pero siguro aha nga Padriciano Ubod ang ang kaning kuan, kaning dunay dunay subscriber nga mga 149 thousand nga subscribers nya. Ang content diha, atong homily, i-like nya, i-share nya. Kung wala pa mo subscribe, imo sang i-subscribe nya, imong paminawon ang whole nga misa nya. Ang mga kanang iyang mga advertisements, dili nimo putlon, antusa lang nga maminaw ka tungod og alang sa Ginoo, kay diha man dapita mo share ang kaning YouTube nya. Ang ato anang madawat nga kanini ang monetization, ato sang ipanghatag sa atong mga nanginahanglan nga mga kaigsuonan. So in return, ug maka-contribute kag at least 1 peso kada adlaw, kay mo tan-aw ka, mo like ka. Muka at least 1 peso imo makontribute dinhi sa atong simbahan kada adlaw. That is 30 pesos in a month. No. Nya kay lima man mo kabuok sa pamilya, da imong anak nga gamay, imo sa siyang pa paupinon. Di 30 times 5. Oh, kamo na anay mo compute pila na na siya. Unya kay naa man tay mga 150,000 nga mga at least viewers, pila naman na in one month? Ah, di na mag mo kakwenta. So, in short, wala jud kay effort. Pero inigsud anang maong monetization pagkadaghan sa atong kaigsuonan nga atong matabangan. Kinsa man ning pagbuot? Ako dili sa YouTube, di sad. Kay gasalig ra man sad na sila sa ilang mga subscribers o viewers, mga users ilang platform. Iya nas Ginoo para kanila nga naningkamot sa pagsabwag sa maayong balita. Kita nagwali para sa maayong balita for conversion, transformation, and holiness. Mo ni ang atong sige jud content dinhi. Usahay masakitan ta, usahay makatawa ta, ana. Nya ug ato nang buhaton, ang Ginoo nay mo palambo. Mo na higugmaon nato ang Ginoo labaw gyud tanan. Sige, lingian na imong tupad. Hina, sugod karon ato nang isalikway ang atong mga bana ug asawa. Hina. Nya musunod na tas Ginoo. Nya inig sunod nimo sa Ginoo, moingon din ang Ginoo, atimana ang imong bana, atimana ang imong asawa. Nya mahibong din na imong bana, nganong labing naman kay ni akong asawa nga yaw-yawan man ta kay ni, ngano man kaday, kalit man kag kausab. Ingon din ka, tungod kay nahigugma nako sa Ginoo labaw nimo. Sa niya, nganong sige naman kag atiman ako? Gisugo man ko sa Ginoo atimanon kang yawaa ka. Ay na lang sa pakapini, ay na lang pakapini na. Ingna lang, gisugo man ko sa Ginoo nga atimanon ka. Kay kung ako pala'y magbuot, gihiluan ta na ka. Kaso lang, nahigugma lang ko sa Ginoo. Di ba? Ingon ana, di ba? Kanindot ana. Ang imong silingan nga kawatan kaayo, imo nang pakanon, imo nang tabangan. Nganong di ma'am ko nimo ipapriso, ma'am? Naghigugma man ko sa Ginoo dong. Kay kung ako lay magbuot, di ra ti ka ipapriso, ipabitay ti kang buanga ka. Pero kay gisugo man ko sa Ginoong higugmaon ti ka, kawat pa more. Ah, di ba? Nothing gonna change my love for you. Ah, na na siya ang giingon ni Kristo. Sige na, nindog na ta.